So yun guys, agbanit kami tiko. Tilapia nga babasit. Nalalaming apan min. Tapos ato di banit may kararamid mi lang. Kargante ti apan. Papa, ako ba ikaw dyan? Hindi ikaw lublog? Ako pa'y patapaw na. Testing. Dudugo mo na? Basit karga natin ang pispa ng kakabsa. So nga po. Madita pa pakpakananan. Alam nyo ilang tisid si damin. Patasin tayo na mabali natin awan patapaw na nga po. Baniit. Papa, kaya ko yung baniit. Tantan. Papa, tinam... Antay dyan na dyan. Alam matapan. Ha? Alam tapan. Kunin mo yung apan. Doon tayo. Awan patapaw na kami. Tukak kumakati balbalak nga ako. Nag-am. Papa, wala doon? Papa, wala doon sa bila? Wala. Ang haliit. Akin. Kakalalagyan. Ha? Kakalalagyan. Wala. Okay na to. Malilit naman talaga laman nito. May tinig yan? Makan mo. Labantik lang. Diyan eh. Anti ko na. So yun guys. Ikan tayo tipatapaw na. Tipatapaw na. Tama de. Papa, patay na yan? Hindi ah. Alay! Masukat yung kamay mo dyan. Huwag mo kasing kanuin. Papa, Tara na, tara na. Ito yung apan niya. Andran yung apan natin. Ay, naibusan. Pagyan. andito! Akin na, akin na. Oh, Yung apan. ha? Yung apan, yung bulate. Oh, Eh, wala. Palitan natin. Yan natin ng apan. Yan. Yan. Iyo. Tugyo. Alagay mo doon na ka. dito? Hindi nga. Akin! Akin! Ilagay mo yung malaki, yung malaki. Ayan na. Oh. Oh. Uy, pa. Ang dami naman. Sige, bersama to. Uy! Lagi asawa.
Lamatay naman. Uy, hindi mo. Yung the boy. Aray? Akin yan. Sige. Hi guys. Hi guys. Ito ba, ma'am? Oh, tay. Tawis. Datay? Waran. Yan na. Uy! Pasok. Ito din. Meron na din konti. Papa, tanggal sana yung tubig niya. Dali. Meron isa malaki. Ano din? Dito sa mulaya. Sandali. Tama na yan. Tama na yan. Dagdagan pa namin ng konti guys. Papa, dito sa mulaya. Uy, kalalabas. Diyan na kasi mamaya. Lilinisan na natin sila. Ulam natin. Wala tayong ulam. Walang pambili ng ulam. Yan guys, ato lang tinalam eh. Basit. Nari prito tayo latan. Nagamitin tayo ng kasladaan. Basit kami kargana ka dyan guys. So nga pa. Sumpubra lang. Prito. Wala na? Hindi na kumukuha sa Anton eh? Yan guys, at nalinisan na yun. Prito ko na ito. Balik nga kasladaing. Masanda mga tanong. Yan guys, naluto. Bali mga kamin. Ato yun eh. Nagbalik nga kasladaing. May paray nga permit ano ko yung paray ko nga permit ano masida amin palikas din masida amin nga seat na guys